Ang ulos mga nagbagang balita. Weather forecast. Katag nga panahon masinati sa tibuok nasod. Sa local news, kipahimuslan sa mga vendor ang adlaw sa BSKE. Ubang parte sa nasod makasinati og bloody BSKE. COMELEC eyes 80% BSKE voters turnout. Ang utang sa Pilipinas mius-us og 81 billion ni adtong September ngadto sa 14.27 trillion. Og sa international news, ang mga tripulante sa Shenzhou 16 sa China mibalik na sa Earth. Entertainment news, lain-laing celebrities may react sa pagpanaw ni Matthew Perry. Si Enchong Di mitambong sa Tokyo International Film Festival. Ug sa sports, NBA, Jokic triple-double samtang ang Nuggets nagpabiling perfecto, si Curry nagdanag sa kadaugan sa Warriors. Si McGregor, hapit na makig-away kang Pacquiao, 2-3 katuig ang milabay. International feature, usa ka bagong determinasyon sa pagwagtang sa kolera sa DRC. National feature, kanhi rebelde, pagpili sa dalan sa kalinaw nga kinahanglan. Ug sa trivia, home of Lumbia Airport. Good morning Philippines, magandang umaga Luzon, ug maayong adlaw Visayas ug Mindanao. Adlaw Miyerkules, Nobyembre 1, 2023. Ako inyong alagad sa balita, Athalia Saniel. Ug magpadayon kitag paminaw sa news diri sa Pinoy Rob News Channel. Weather forecast. Katag nga panahon masinati sa tibuok nasod. Pilipinas magpabilin nga lain-lain ang lakat sa panahon. Ang Quezon, Bicol Region ug Eastern Visayas gilauman nga makasinati ug madag-umon nga kalangitan inubanan sa katag-katag nga pag-ulan ug pagpanugdog kilat resulta sa hiniusang epekto sa shear line ug LPA. Adunay posibleng pagbaha ug pagdahili sa yuta sa ubos ug bukirong dapit tungod sa dugay nga pag-ulan. Ang Cagayan Valley ug Aurora makasinati og madag-umon nga kalangitan inubanan sa hinay nga pag-ulan. Samtang ang rehiyon sa Ilocos, ubang bahin sa Central Luzon ug Metro Manila makasinati og panagsang madag-umon ngadto sa madag-umon nga kahimtang uban sa pagbulag nga pag-ulan tungod sa amihanang sidlakang monsoon. Ang nahabilin sa nasod kinahanglan nga magpaabot sa hilit nga pag-ulan o pagpanugdog kilat, labi na sa hapon o gabi. Ang mga lumulupyo o mga biyahedor kinahanglan magpabiling mabinantayon o magpabiling updated sa weather forecast sa panahon ni ining panahona. Sa local news, gipahimuslan sa mga vendor ang adlaw sa BSKE. Ato sa barangay Saguni ang kabataan elections ni adto Oktubre 30, ang mga vendors nga namaligya og snacks and refreshments nagbutang og mga tolda dool sa mga polling place aron mapahimuslan ang nagkadaghang voter turnout. Usa ka vendor, 55 anyos nga si Elizabeth Gomez, nagpahayag sa iyang kalipay bahin sa eleksyon. Tungod kay kini nagpadako sa iyang kita. Kasagaran siya na maligya sa gawas sa iyang balay, apang gibay ng iyang mga baligya sa lugar nga botohan sa adlaw sa eleksyon sa paglaom nga makakuha og dugang. Apan laing vendor, 34 years old nga si Rowell, nga nag-operate sa gawas sa Subang Dako Elementary School, nitaho nga mas ubos ang kita kun itandi sa Mayo 2022 national ug local nga eleksyon tungod sa hinay nga halin. Bisan pa sa ilang paglaom alang sa dugang nga kita, daghang mga tindera ang nakit-an ang BSKE dili kaayo ginansya kaysa sa miaging mga eleksyon.
nga adunay pipila nga nakakuha lamang usa ka tipik sa ilang nahimo kaniadto. Ilang gipadayag ang ilang kasagmuyo sa mas ubos nga halin og gipasangin lang kini sa gamay nga gidadhanon sa mga tawo nga mobisita sa mga lugar nga botohan ato sa eleksyon. Ubang parte sa nasod nakasinati og bloody BSKE. Ang barangay ug sangguniang kabataan election sa Mindanao ni adtong Oktubre 30 nadaot sa kapintasan ug pangnagbangi. Sa Butig, Lanao del Sur, usa ka kandidato sa pagkakapitan sa barangay nga si Madid Bao, gipatay sa iyang kagulingong igsuon nga ginidagan usab sa samang posisyon. Mitumaw ang panaglalis dihang gikompronta ni Madid ang iyang igsuon tungod sa presensya niini sulod sa voting precinct. Nga misangput sa komprontasyon nga miresulta sa kamatayon. Dugang pa, usa ka insidente na pagpamusil ang nahitabo sa Bayabaw Central School sa Butig ug laing pagpamusil sa Maguindanao del Norte nga miresulta sa duha ka kamatayon ug upat ka pagkaangol. Sa Basilan, usa ka botante ang namatay ug laing usa ang nasamdan ato sa pag-atake sa armas sa usa ka presinto sa pabotar. Samtang ang tensyon ug pinusilay nakabalda sa polling center sa Tuburan, Palawan ug Nunungan, Lanao del Norte. Gideport sa Commission on Elections ang mga insidente sa paggisi sa balota sa usa ka grupo sa mga lalaki sa Puerto Princesa City, Palawan, nga misangput sa pag-aresto ug pagkabalda sa pagbutat. Bisan pa sa pipila ka mga hilit nga insidente, ang mga otoridad naghulagway sa BSKE sa Sugbo nga sa kinatibuk-an malinawon ug luwas. Nagpabilin usab nga malinawon ang kahintang sa South Poblacion ug Magsiko. Duha ka lungsod sa San Fernando ubos sa yellow category, diin napabiling mabinantayon ang kapulisan ug mga pwersa sa seguridad aron mamintinar ang kalinaw ug kahapsay sa tibuok rehiyon. Sa kinatibuk-an, ang BSKE sa Mindanao nakasaksi sa daghang bayolente nga mga yugto ug pagkabalda nga nagpasiugda sa mga hagit nga nalangkit sa lokal nga eleksyon sa rehiyon. COMELEC eyes 80% BSKE voters turnout. Ang barangay ug sangguniang kabataan elections ni adto Oktubre 30 miresulta sa piniliay sa kapin sa 600,000 ka kandidato. Ang Commission on Elections nitaho nga 42,001 ka barangay chairpersons og 294,007 ka kagawad council members ang napili. Uban sa 42,001 ka sangguniang kabataan chairpersons o 294,007 ka SK council members. Pagka alas 2 sa hapon sa samang adlaw, gibanabana sa COMELEC ang 80% nga voter turnout, nga napakita sa dakong partisipasyon sa eleksyon. Sa Pampanga, nakita na ang mga botante sa mga polling centers sayo pa sa alas 6 sa buntag. Diin ang mga first-time nga botante sama ni Melina Tan nipadayag sa ilang dedikasyon sa pagsuporta sa takos ng mga lider sa ilang barangay. Bisag kinahanglan pa silang mutabog sa suba sakay sa bangka aron makabotar. Una tay mga gipang interview ganina, mga karob, about sa ilang personal mga kinabuhi, unsay mga worst scenario sa ilang life, o unsay ilang mga dili gusto makuha sila mga anak nga mga panghitabo sila kinabuhi. Maayong buntag Pilipinas, maayong buntag Mindanao, ug maayong buntag Cagayanon. Karong buntaga na natakaron sa Bonbon Beach Resort ug aduna tay usa ka batan-on nga akong nakita nga interviewon. Hello sir, ano si pangalan nato sir? Boy Vicente, Boy Vicente. Pila sa atong edad? 15. 15. Sa imong pangidaron karon sir nga 15 years old, nakita man gyud nato noon sa mga senaryo nga gakahitabo sa mga batan-on. Para sa imo, unsa man ang pinaka-worst nga senaryo nga dili nimo gusto mahitabo aside sa natural man gyud ang tao nga mamatay no. Aside sa kamatayon, unsa gyud worst senaryo nga dili nimo gusto mahitabo sa imong kaugalingon ug sa imong pamilya ug ngano man?
Kanang mga buros nga bata pa ka bitaw, tas wala kay pangkuan. O kanang mga problema mig-ayo sa mga gastonon. Mao ra na ma'am. Uno sa iyang edad no nga, ang iyang pinaka-worst scenario nga, iyag yung kahadlukan nga makaburo siya sa iyang edad nga 15 anyos nga walay magamit para sa iyang future sa iyang pamilya unya. O taga-asa gi ka sir? Carmen. Taga Carmen. Unsa may lumad jud ka sa Cagayan de Oro? Yes ma'am. Pati imong parents? Ay dili. Nang asa ka gikan bang? Medina. Taga Medina. So nag-migrate mo diri sa Cagayan. Yes ma'am. Unsa po imong kanang na-appreciate diri sa Cagayan nga gikan man ka sa Medina nganong diri man inyohang na desisyonan nga mopuyo? Naman dari akong lula ug mabuutan pud ang mga tao. So mga friendly gyud tinuod gyud ayno nga mga friendly ang Cagayanon. So sa imong pag-eskwela sir kanang na-enjoy ba nimo ang imong pag-eskwela sa imong pagkabatanon sa karon? Enjoy gamay pero katong module kay dili kayo. Na-enjoy gamay pero sa time sa nag-module murag lisod gyud. Mayong buntag sir sa pangalan nato. Rene Erponti, ma'am. Si Rene Reponte o taga-asa pud ka sir? Sa Carmen, Cagayan de Oro. Carmen, Cagayan de Oro. Ang imuhang province or syudad nga gigikanan gyud? Cebu. Cebu City. So pila na sa kakatuig diri sa Cagayan sir? 1980 man ko nag-ani. Nabot di ani. So karon 83 na. 2023. Wala naman siya. Murag dili jud ko hawd sa math sir no? Sila lay patag-ana na sir. 2000. Mga 40 ka na siguro. Sa 40 years. So sa 40 years nimo nga nakapuyo diri sa Cagayan sir. Based on your observation, sa imong tan-aw, maayo ba ang Cagayan para sa imo compare sa imong gibiyaan nga syudad? Ang atong makita sa syudad, dako magkalainan sa tuang na tawan kay bukid. So ang niata sa syudad, so makita na to ang kadakong kalainan. Makita na to nga sa syudad kung dili kita maningkamot na dihara kita wala maglisod kita. Lisod gyud. Bitaw no, lahi gid ang aning kalihukan sa syudad compare sa bukid. Nakoy pangutana sir kanang unsa may worst scenario nga dili nimo gusto mahitabo sa imong pamilya? Ang dili na ko gusto sa kung pamilya nga may tabo nga di na ko makita nga magkalisod sila. So di ko gusto nga samok. Gusto na ang kalamang nga bisan pobreta ang naana ang kalinaw ang anong una naagid ang Ginoo sa atong kinabuhi. Nya unsa pay imong makaistorya sir about sa kanang mga panghitabo karon labi na sa mga batan-on nga kana bitawng ilahang ilahang kinabuhi? Ang nakita nakto sa nako sa mga kabatan-onan karon dako nagkalainan kay mga kabatan-onan karon naana sa bisyo. So ang mahitabo nila wala gyud sila maayong kaugmaon sa ilang kinabuhi kay nalulong naman sila sa bisyo. Ay unsay pangalan nimo dong? Johnny Cadaro, Si Johnny Cadaro. Pila edad nimo dong? 12. 12 anyos. Sa imong nakita sa panahon karon dong sa imong pamilya nagabaligya naman gyud kano unsa may worst scenario nga dili nimo gusto mahitabo sa imong pamilya kanang aside sa kamatayon ha kay natural man gyud mamatay ang tao pero kanang dili gyud nimo gusto nga mahitabo para sa imong pamilya? Kuan ganang dili sila mag-away, kanang gusto ko malinawan ang pamilya, kanang mabuhi mi ba kanang tapos ako ning mama kay manginabuhi siya sa mua. Ako gusto kay dili gyud magkuan. Malinawan gid ang pamilya. Mo to'y gusto ni Johnny no nga ang iyang tubag yun nga ang iyang tibuok pamilya labi na iyang mamagpapa nga magpuyo nga magmalinawon uban siyang maigsuon then kanang buhion po siya sa iyang mga ginikanan sa nakita nato kay Johnny nga murag teary eye po siya no sa nakita nato ang iyang sitwasyon nga diin sa iyang pagkabatan-on naa na siya nahimutang sa
nagatabang sa iyang mga ginikanan. Sa imuhang pagtan-aw dong sa karon nga gapang kahitabo sa kalibutan, unsa may imong mga maistorya besides sa ingon ana na imong edad karon nga batan-on pa ka? Gusto ko nga mabuhi mi sa akong pamilya. Oo, no? Grabe no, ang gusto niya nga mabuhi sila uban sa iyang pamilya. So mo na ang gikuan ni Johnny no nga kanang magpuyo nga magmalinawon uban sa iyang pamilya. Ako ang inyong ubos nga alagad nga nagahatag og dugang impormasyon para sa katawhan ug ako si Tina Gallego uban ni Atalia Sanier. Maayong buntag para sa Pinoy Rab News Channel. Sa national news, gisultihan ni Marcos ang bag-ong mga lider sa barangay. Pagmatinud-anon sa tanang panahon, gipahalipayan ni President Ferdinand Marcos ang mga bag-ong napili nga opisyal sa barangay ug sangguniang kabataan ug gipasiugda ang kamanahinungdanon nga pagkamatinud-anon og pag-una sa kaayuhan sa mga konstituwente sa usa ka mensahe sa video. Ngayon po ay nasaksihan natin ang isang matagumpay at mapayapang barangay election at sangguniang kabataang election. Ang report po sa akin ni Chairman George Garcia ng COMELEC, tapos na ang bilangan at naging maayos naman overall. Kaya salamat po sa lahat ng mga tumulong. Ngayon, binabati ko ang lahat ng mga bago at muling nahalal ng barangay at SK official. Napakahalaga po ng inyong papel sa ating lipunan. Isang panibagong pagkakataon na naman po ito upang makapagserbisyo sa mga Pilipino at sa ating bayan ng buong puso at higit pa sa abot ng ating makakaya. Maging tapat po tayo sa lahat ng oras. Lagi po nating unahin ang kapakanan ng sambayanan sapagkat sila po ang dahilan kung bakit nais nating magsilbi sa bayan. Sa ating pagkakaisa at kolektibong pagsisikap, tiyak na maisusulong natin ang bagong Pilipinas kung saan ang bawat barangay ay mapayapa, masaya at maunlad. Kung saan ay nananaig ang pagkakaisa, pagkakaunawaan at kasaganahan. At kung saan ang bawat mamamayan ay taas noo bilang mga Pilipino. Mabuhay ang mga bagong opisyal ng barangay. Mabuhay ang ating mga kabataan ng sangguniang kabataan. Mabuhay ang bagong Pilipinas. Giulagway niya ang pagboto sa tibuok nasod sa Lunes alang sa gibana-bana nga 336,000 ka mga posisyon sa konseho nga malampuson og malinawon. Gipasiugda ni Marcos ang kamanahinungdanon niini nga mga eleksyon. Tungod kay kini aduna epekto sa mas taas nga level nga mga politiko. Nag-umol sa mga grassroots network ug nagsuporta sa mga base alang sa lokal o kinatibuk-ang eleksyon. Ang mga opisyal sa barangay ug SK adunay mahinungdanong papel sa pagpatuman sa nasudnong mga pulisya, pagsulbad sa mga lokal nga kasungian ug paghatag og batakang serbisyo publiko. Kini nga mga eleksyon nga kinahanglan ipahigayon matag 3 ka tuig katapusang gihimo ni atong 2018 apan na postpone tungod sa kabalaka sa budget sa panahon sa administrasyong Duterte. Bisan pa sa ilang mga sagbot nga level, kini nga mga posisyon labi nga gikontrahan og mahimong makaimpluwensya sa politikanhong dinamika sa mas taas nga level, nga naghimo sa mga resulta sa importante sa mga politiko nga nagtinguha sa mas dapal nga kalampusan sa eleksyon. Ang utang sa Pilipinas mius-us og 81 billion niadtong Setyembre ngadto sa 14.27 trillion. Niadtong Setyembre ang kinatibuk ang obligasyon sa Pilipinas mikaabot sa 14.27 trillion nga nag-atiman sa pagkaunhod sa 80.9 billion kumpara sa Agosto. Kini nga pagkunhod tungod sa paborable nga pag-usab-usab sa ikatulo nga currency og net nga pagbayad sa mga langyaw nga pautang. Ang mga domestic nga pagpautang mikabot sa 68.2% sa kinatibukang stock sa utang, samtang ang mga langyaw nga paghulam naglangkob sa 31.8%. Ang domestic na utang sa nasudnong kagamhanan mius-us og 0.6% ngadto sa 9.73 trillion tungod sa net redemption sa government securities, samtang ang langyaw nga utang mikunhod
og 0.5% ngadto sa 4.53 trillion kumpara sa miaging buwan. Apan, misaka kini og 7.7% sukad sa katapusan sa Disyembre 2022. Kini nga pag-uswag sa utang sa daghang mga tuig, labing na nga gimaneho sa panginahanglan sa paggastos sa mga dagkong proyekto sa infrastruktura o mga paningkamot sa pagtubag sa pandemya. Uban ang mga ekonomista sa gobyerno nga nagmintinar sa utang, nagpabilin nga madumala. Sa international news, ang mga tripulante sa Shenzhou 16 sa China may balik na sa Earth. Tulo ka mga astronaut sa China, sila Jing Haipeng, Zhu Yangzhu o Gi Haichao, luwas nga nakabalik sa yuta pagkahuman na human ang 5 ka bulan nga misyon sakay sa estasyon sa Wanang sa China. Ang ilang pagbalik nga kapsula gi-parachute sa Gobi Desert nga adunay on-site nga medikal nga pagdumala nga nagpamatuod sa ilang maayong kahimsog. Ato sa ilang 154 ka adlaw nga misyon sa estasyon sa Kawanangan sa Tiangong, ang mga astronaut nagpahigayon og scientificanhong mga eksperimento og mihimo og dulan 8 ka oras nga paglakaw sa Kawanangan nga nakatampo sa nagkadako nga presensya sa China sa exploration sa Kawanangan. Ang China, ubos sa papangulo ni Presidente Xi Jinping, miuswag pag-ayos sa iyang mga ambisyon sa Kawanangan ug namahunan pag-ayos sa iyang programa sa Kawanangan nga nagtumo nga mahimong dakong gahom sa Kawanangan, makipagkompetensya sa Estados Unidos ug Russia ug magtukod og tripulante nga misyon sa bulan sa 2030. Kini ang mga kalambuan nagpasiugda sa dugay nga mga tumong sa China sa eksplorasyon sa Kawanangan nga naglakip sa mga misyon sa bulan ug sa katapusan nga pagtukod sa usa ka lunar nga base. Sa entertainment news, lain-laing celebrities may react sa pagpanaw ni Matthew Perry. Daghang mga celebrity lakip si Jennifer Aniston, Courtney Cox, Lisa Kudrow, Matt LeBlanc, Gwyneth Paltrow, Adele ug uban pa naghatag pasigdungog sa aktor nga si Matthew Perry pagkahuman sa iyang pagkamatay. Si Jennifer Aniston ang uban pang friends nga mga miyembro sa cast nagpahayag sa ilang pagkaguba o gihulagway ang ilang suod nga relasyon uban ni Perry nga nag-ingon nga sila labaw pa sa mga castmates. Usa sila ka pamilya. Ipaambit ni Gwyneth Paltrow ang iyang mga panumduman ni Perry nga nagpasiugda sa ilang panaghigalaay o sa epekto niini sa iyang kinabuhi. Gipahunong ni Adele ang iyang konsyerto sa Las Vegas aron pasidunggan si Perry o giasoy ang iyang impluwensya sa iyang pagkabata. Labi na ang iyang iconic na papel isip Chandler sa Friends. Si Salma Hayek, Lone Sky, Kathleen Turner, Shannon Doherty, Maggie Wheeler ug uban pa nipaambit usab sa ilang mga tribute ug mga panumduman ni Perry nga naghulagway sa iyang humor, kaayo ug iyang malungtarong epekto sa kinabuhi ug sa industriya sa kalinghawan. Ang pag-awas sa kasubo ug pagkalipay nga mga panumduman gikan sa mga nakaila ug nakatrabaho kauban si Matthew Perry nagpakita sa iyang hinungdanon nga presensya ug kontribusyon sa kalibutan sa kalingawan. Si Enchong D mitambong sa Tokyo International Film Festival. Ang aktor nga si Enchong D nibiyahe sa Japan aron motambong sa Tokyo International Film Festival diin ang iyang pelikulang The Fisher adto na international premiere. Gipaambit ni D ang mga litrato o mga update gikan sa kalihukan sa iyang mga platform sa social media nga nagpahayag sa iyang pasalamat o kahinam. Ang The Fisher nominado alang sa Ethical Film Award sa festival o gidirekta ni Paul Soriano nga adunay mga cast nga naglakip sa Heaven Peralejo, Mont Confiado,
Mercedes Cabral o Yula Valdez. Kabahin o subsidy sa umaabot nga 2023 MMFF official entry nga Gomburza. Ug sa sports news, NBA Jokic triple-double samtang ang Nuggets nagbabiling perpekto. Nakabot ni Nikola Jokic ang iyang ika-107 nga triple-double nga karera samtang ang Denver Nuggets nagpadayon sa ilang walay fielding nga run karong season pinaagi sa 110-102 nga kadaugan batok sa Utah Jazz. Gipakita ni Jokic ang iyang kaabtik sa iyang 27 points, 11 ka-assists ug 10 ka-rebounds nga nakatampo sa ika-upat nga sunod-sunod nga kadaugan sa Nuggets samtang nagmintinar sila og kontrol sa tibuok dula. Kini nga pasundayag naghiusa ni Jokic uban nila LeBron James o Jason Kidd sa ika-upat nga labing daghang triple-double sa kasaysayan sa NBA. Sa managlahing duwa, si Stephen Curry mahimo og laing minindot nga performance pinaagi sa pag-score og 42 points, lakip ang 7 ka 3-pointers, samtang ang Golden State Warriors komportable nga mipildi sa New Orleans Pelicans. 130-102. Ang talagsaong pasundayag ni Curry nakapahadlok sa mga fans ug sa iyang coach nga maghulagway kaniya nga white hot. Nasiguro na karon sa Warriors ang ilang ikatulong nga sunod-sunod nga daog sa away human sa makapahigawad na kapilihan sa unang gabii. Diin si Chris Paul gikan sa lingkuranan aron makadugang sa giladmon sa ilang listahan. Si McGregor hapit na makig-away kang Pacquiao, 2-3 ka tuig na ang milabay. Gibutyag ni kanhi UFC champion Conor McGregor na hapit na siya makigsangka ni Manny Pacquiao sa Saudi Arabia, mga duha ngadto sa 3 ka tuig ang milabay. Samtang nagtambong sa Tyson Fury, batok Francis Ngannou, boxing match sa Saudi Arabia, si McGregor mipahayag sa panginahanglan sa usa ka MMA fighter nga muhagit sa dominasyon sa kalibutan sa boxing. Nga nagpahayag sa iyang pagtuo nga siya ang saktong kandidato alang sa tahas. Bisan pa, usa ka angol sa naangkod sa iyang away batok ang Dustin Poirier kaniadtong 2021 na miresulta sa pagkabali sa tibia, napugos si McGregor nga ihunong ang away. Karon, pagkahuman sa dulan sa 3 ka tuig gikan sa profesional nga away, andam na siya sa iyang pagbalik nga gipunting ang Abril ingon ang sulundon nga oras sa paglusod pag-usab sa octagon. Sa international feature, usa ka bagong determinasyon sa pagwagtang sa kolera sa DRC. Ang Democratic Republic of the Congo nagatubang sa usa ka nagkalawom nga krisis sa panglawas sa 2023 nga gimarkahan sa intercommunal nga kapintasan, armadong panagbangi ug natural nga mga katalagman nga nagpabalhin sa mga populasyon o nagpataas sa hulga sa makamatay nga sakit, lakip ang kolera. Karong tuiga, ang silanga DRC nakakita og kapin sa 41,000 ka kaso sa kolera ug 314 ang namatay, nga naglangkob sa usa ka pinakanako nga outbreak sa kolera sa kalibutan. Ang labi nga gibalak-an mao ang makaunayon nga taas sa ihap sa mga kaso sa tibuok nga tuig, nga naghatag hinungdanon nga mga hagit alas sa mga na-overstretch nga mga trabahante sa kahimsog. Ang World Health Organization aktibo nga nakigbahin sa pagtabang sa mga otoridad sa panglawas sa DRC sa mga gamit sa medisina, kahanas ug mga sentro sa pagtambal aron madumala ang pag-ulbo. Sa national feature, kanhi rebelde, pagpili sa dalan sa kalinaw nga kinahanglan. Si Arian Jane Ramos kanhi nailhan nga kamarikit, usa ka miyembro sa Communist Party of the Philippines New People's Army,
Apan sukad ni adto mipili na siya og dala sa kalinaw ug kahibalo. Gisaulog niya ang unang anibersaryo sa Davao Region nga gideklarar nga insurgency free. Gihatagan og gibug-akon di Ramos ang panginahanglan nga sulbaron ang mga hinungdan sa insurhensya, lakip ang mga panagbangi sa yuta o katungod sa mga lumad, samtang nagpasiugda sa edukasyon o mga oportunidad sa ekonomiya. Nanawagan siya alang sa usa ka tibuok nga nasod nga pamaagi aron mapadayon ang kalinaw o giawhag ang iyang mga kauban kaniadto nga talikdan ang armadong pakigbisog. Ug sa Trivia CDO, home of Lumbia Airport. Ang Cagayan de Oro City, ang City of Golden Friendship sa Pilipinas, nagpasigadbo sa prominenteng Lumbia Airport nga naglihok isip nagunang ganghaan sa mga mapapanaw nga nagtinguha sa pagsuhid sa dato nga mga halad sa syudad. Kini nga tugpahanan nagsilbi nga usa ka hinungdanon nga sumpay alang sa mga domestic o international nga mga pagbiyahe nga nagtanyag dali nga pag-access alang sa mga nangabot gikan sa lain-laing mga suok nga lugar sa Pilipinas o sa tibuok kalibutan. Dugang pa sa praktikal nga importansya niini, ang Lumbia Airport nagrepresentar sa pag-uswag sa syudad ug ang pagsalig niini sa pagpalambo sa turismo o ekonomikanhong kalambuan. Ug sa atong Christmas countdown, aduna na lang tay 54 days before mag-Christmas. Ug mao kadto ang atong nakuha nga impormasyon gikan diri ug sa gawas sa nasod. Padayon sa pagpaminaw ug paglantaw. Please subscribe, follow, like, and share Pinoy Rob on YouTube channel ug daghang salamat sa inyong pagtanaw sa Pinoy Rob News Channel Cagayan de Oro. Ug ako nagahangyo usap pa nga mag-support and subscribe and turn on notification for more updates and info. Subli, daghang salamat ug dalaygon ng Dios.